Mabibi jud ka sa kuwaron. Gamay lang kay kulan sa kuha ba? Ay, langgog ka sugugod. Gusto raman di ka mo baba. Tara! Si mo baba, si mong mata. Manulak di ka. Wabiya ka na kog yun sa. May untag na yung mga playa ani akong tubaan oy. Kapoy kay muunay ani ba? Mis mga laki ko di na hinuon. Yate man eh. Asa mo kung makakitag trabaho ani aron makatabang-tabang kog kakuya ba. May na lang ako'y maambag bisag bugas-bugas ba. Uy. Uy, kini. Wanted, tigbanteg, tuba. Kani may trabaho, dali ra kayo. Igo ra magbantay ba mong tindog-tindog ra. Kwarta na. Tura. Mayang udto, madam. Yes, unsay ato? Ay na, di ba ako mopalit og pato? Unsay pato? Unsay imong tuyo? Ay na, payat lang ba ako pero di ko nagatirag bato. Kalibo ba ka istorya ni tawhana oy? Unsay bato? Oh, kana ba mga apply kong trabaho? Sige, dawat na ka. Sugod ka ron, magsugod na ka. Ha? Ha ka diha. Sugod ka ron, bantay na. Bantay. Aw, dawat na. Stress ko nimo eh. Hindi na lang ko'y trabaho. Gawan trabaho, ah, grabe gyud ako di malasarong bulan na. Naembargo mo gud akong motor ba? Oh no. Imbis nga makahiram na ta kog kwarta kay paring lito. Nimal pud niyang manggot nga perti bungula. Sara gyud solusyon ako ani. Iinom na lang nako ni. Ayo. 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 Na! Ano makadiriya? Uy, Mr. Kim! Naman po lagi ka diriya. Mr. Kim sa imong mata, yati kang buanga katungod biya sa imong ana, embargo kong motor ha. Una, unsa naman po ka diya? Ah? Wabiya ka na kong gilabtan, Mr. Kim, ha? Buang yun do. Mr. Lim lagi ba? Mr. Kim, Mr. Lim, tarungan akong pangalan be. Ah, dili di Mr. Kim yung pangalan di. Ay, sorry, sorry, sorry. Nya unsa may tuyo nimo diri, Mr. Ben? Mr. Lim. Di ko mongguloid ba? Tarong ko ba? Tarong! Yati, imbis mag-inom ko, mawa akong problema, murag. Murag madungagan jud ni ba? Ha? Nabuang. Inumanan man ni diri nganong diri man ka man laba. Nanapod lagi tayo ng istoryahan, di ba? Kuso-kusoon ko man ang dagway ni murong buanga ka. Pero tayo pa, ano ko may nagbantay diri ah? Ay, alangan nang apply ko diri ah, kay may na lang makatabang ko sa kong kuya. Naaram day na, makadungog banday ka. Ha? Na, may balik na mong sakit sa buang mo. Papalitan lang og tuba, grabe. Nabuang naman yung tawanan ni. Kita bitaw kang tuba ang baligya diri nganong pangitaan man ko nimog bibi. Mabibi ka sa kuwaron. Gamay lang kay kulan sa kuha ba? Eh, langgog ka sugugod. Gusto raman di ka mo baba. Tara! Si mo ba ba si mong mata? Manulak di ka. Wabiya ka na kog yun sa. Unsa wala gyud sa? Ngastan mong bungula. Oh, tanawa nangita na sa kag bula. Wala lagi may bula diri. Tuba no naa. Lord. Kasi kulang mga angel ra Lord. Paliw ko kuha ning bataan ni Lord be. Kapilan ako nag-ingon sa imo ba nga tuba among baligya diri. O gusto ka mapalit og baby, adto dito sa poultry. Ay pamumpasin na lang ko diri kay murag mamatay ko tungod nimo. Daot nang tawanan na to. Bisag unsa pa gipangutanas ko gikalibanga ra man di siya kay nangitag banyo.